Gabira na sila din ha ila mama. Hello guys, good morning. So ngayon guys ay mag-file sila ni Alan og haloblak. Sayo kay si Mr. Gingayan dane. O pa mi nagbakod. ang aga-aga ni Mr. Gingayan guys. Gabira na sila din ha ila mama. So nagdala sila daghan kayong lechon. Tagaan pa mig lechon gabi guys. Kisa birthday day? Di bata isa. Na birthday dahil sila na birthday. Mura ni Mimisa. Tarungan namin sila mi. Sinasagaw. Ay, no. Imo masading ali ang aloblak Alan. Hi. Ay si Alan. Kabiri good ba? Sabaw malara. Malara? Ako isa katlo. Ayaw sa pag ali ang aloblak. Hindi siya nag-file guys. Nagdagan saging chardo dala ko niya. Naparad to pa natuba, guwang na tong tundal. Lang mo ikaw, dalaw niya. Ha? So yan guys, ready na ang atong pamahaw. So ayan, liog sa manok o lechon baboy. Biits na nila ni tata guys. Doon ay hotdog, ay kanin. Tapos spaghetti gabi, pagabot niya ala nagkaon mi. Doon ay puto, doon ay kapi. Sige na mi. Ano mi? Ito ba ni ano? May na mi. Kape, Chard. Kape. Tara, milit naman. Lumbag daw. Amin. Count to guys. Mana ka sister nga nagkaon kay nang answer ko sa'yo. Tapi isa pa na nimong kapilang. No. Bili daw kape din, no? Ay, kita lang tipla ni day. Puto. Puto ni siya nga bugas. Ay silang lang kita sapis pila na ako ipahira sa singot. Nakuha ka ni Tawil. Ay, bay mo kutsara. Nakapit siya daw. Na, puto. Nah, kana ito gina. Oh, bigyan ka tayo na guys. Sa iyo, pa sila puto. Ano nagsoroy day? O nang desa tiga. Pagpastro na. Ali dito. Proxit eh. Agulay. Pamoy sa kasmet. Subong nilang natatay lang. Ay, lisod nito dani unsa man adani ah. Padala ni ay sahe. Ila mga nangaon mga terus mga senior citizen. Gwant. Dalitson pasayan. Halang-halang. Terus ang mga inamis wana tarog. Nagdi. Ito tugin naman lang di. Usa na din lisod din. May bike din. Lo. Kana. Adobo. Adobo na litson og diog. Awalin na horot gibewa yung kaunang gabi day. Wala kay. Tubog naman si Alan. Abot na dito gabi ako. Gabi dito sa isa nga. Pangako na. So lagi ning sa daghan na gawda. Daghan ta pagkaon. Kaya ang uban mong guna na dili matarog tungod sa litson mo na. Da. Abi na punta ka basketball? Yung maka na ka court. Ah. Panas ko basketball. Pag-check ni mo gabi inga. Ba. Kasapon. Pag abot na ko, mga okay. Basketball.
taro basketball. Lagi una kita na. Pulis ko pa mahayag. Pare ulit. Yan na ko ito. Lagot ka niya ulit kanay. Tagan. Pero sila lang sipat na ko. Isa problema ni mo, me. LJ, pamahaw! Sali. Bago. Wala kamaw. J! Sali. Ada hotdog na yun. Ay baba dai. Sige yan. LJ! Alay! Alay, pamahaw! Di. Nay, kanang hotdog ko. May hotdog na ni. Nasagulan man ng baboy ang liog. Nay, ako na sa ko. Saya. Lugay kang ulit. Problema siya kay patawag na sa ugangan ay sa laki ay sa amahan sa bae. Barangay. Katubang. Yawa na. Na di man siya sugot niya papa ang makatubang. Si Alan mo yang ubanon. Ino dito ko siya. Ay minor edad niya 18 na kan si LJ. Ang binunong kung sa lalaki. Ang laki mag 18 lang wa na na. Sa mga previous bago. Wan, nagi. Dalan da. Sayang ito lami. Siap dito ni muna butang ato sa. Gamay ra ba ginakuha? Datang sa motor bukan ako. Tungtong. Oo. Nalimot siguro ko pag ana ang motor hulog. Itang kimi si MJ. Igo lugar sa rumah tanan. Hulog. Nay, igo sa tanan. Kami ra sa kay. Muati daw ko MJ. Hiki. Bimar rutin bimar. Okay. Sabi na motor di mar. Hindi na yung motor lagi. Ako mga bata. Sana si Bimar. Yung maninoy. Ay, jagaan na magigkok niya. Pero kung di man ka panipon. Sila gid. Jawa niya. Ayo. Nay, Taras. nay. Ito ang kinilo na puro so. Puro man ang sudan niya. Pare na si papa. Wala yung lapa lagi. Sibat kang imat doon na mga anak. Kanangan puno na yung kaso sa kumba. Ano yan? Para sila. Tapi, Bakit? Kawat na yun? Mamista. Ayaw na lang yung pagdahom. Pag-abay na niya si papa. Sure, yun. Ano? Sure, gede mong plato ay swerte. Nakaro itong kasal ni, ano, ganyan nga. Ay, nagkaon dito sa taas nga, yung ibutangan sa kumba na hanggang plato, ah. Suko ako ni, ano, di ilang dito. pagkil ka kanina na yung mga pagkil. Umang ko ni Lula. Pindah. Ya, papa. Ito alam mamat niya yung alam tayo pala sa. Ito mo Ano mau? Ito anak ko na. Ano? Ano ba? Katubon. Ito kung kumbatay. Yan ang minum lagi. Ay ro. Kulit ay! Kay. Bantay uno din ay ro na. Ay, pagkuhan-kuhan niya kulit ay, ha? Amar na batel. Mahal na ba ng bakyan sa imo kulit ay? Masing nagtuo ka. Kabaya gitar 1 million. Ikaw niya ako tubon. Apang gigim ginasunay. Muro kinasa. Dili ka mamahak sa baktin.
Ready na among paniud to guys. So lami kay among sudan. May kani talagsaon na nga sudan. Talagsaon ra ni. Di mo kakaon ani nga sudan sa among sudan. Umadak kang manok. Nagdagsa. Saon mga magpadako pang manok. Nagadto binalan sa baryo kay palit mi sa pansit. Naingon man siya ayaw nakagihot og manok. So, wa man nadakpan. Ang resulta, dinuguan. Dinuguan. Agayon pagin silang lang. Agayon pagin silang lang nga. Pagluto ng sudan ay. MJ, alin na MJ. Maligo man ko pag una. Jeng, dali na Jeng! Sugi ko sa paan man. Sagmulan ko ng peanut butter. Nagpalit man migpaan daw Diyos niya. Kaya yung siya lang ngayon ang pansit kay agdakop ta manok. Ang resulta gyud na manok. Si MJ ra. MJ, alin na MJ oh. Ni, karne. Nag-ahak. Ano pa itas karne? May kayang karne. Kaya isa ra kaagi. Ay, napa, may hotdog ka ganyan. It's sweet to. Gamay na hotdog ba? Katong salin isa. Ay, sapa. Sama na eh. Kaon sa iring. Ay, sa anak. Pamahaw tayo. Panyod to, LJ! Wala ka dumog. LG, siya lang nang nadiha lugar. Mawag na. Puso ng taon to. Ikaon to na niloto. Na may hotdog. siya? Ano siya kaon kaming baboy. Ganina guys, lami among sudan. Lechon paksiw. Bawi sa karon kay dinuguan. Ay, napa, may hotdog. Mabanan na. Wala nang lagi hotdog. MJ oh. Kaon Jing, kay lami kay to sudan Jing. Nung agtagkuan karon. Magpili lang taon sa itong luagon saging bag, bulanghoy ba? Sa kanain. Ginamos. Nga nga. Agulay man ta ko na. Mura mag-alanganin udto na. Hindi ka gulay diha. Nabeda na daghano. No. Naman Diyos ko. Dahon. Mayoso. Ha? Mayoso. Ano sa'yo luto? Asa may hotdog na eh. Oh, Ano? Apa, may isa? ang kaon mo sa iring ganina gibiyaan mo dani. Wala man. Wa man kita kluban. Ano hipos man? Gawat ito bulo pa. Palma ba na? Dan langaw. Ate, Mm. kamu tuh first lady lang ko. Tanaw sana. Letter. Ay na sir da. Tulong mo din ani da. Tolo ka pael. So hindi mo duwara. Agulay man ta ko na. Mura mag-alanganin udto na. Hindi ka gulay diha. Nabeda na daghano. No. Naman Diyos ko. Dahon. Mayoso. Ha? Mayoso. Ano sa'yo luto? Asa may hotdog na eh. Oh, Ano? Apa, may isa? ang kaon mo sa iring ganina gibiyaan mo dani. Wala man. Wa man kita kluban. Ano hipos man? Gawat ito bulo pa. Palma ba na? Dan langaw. Ate, Mm. kamu tuh first lady lang ko. Tanaw sana. Letter. So ayan guys, napaila na ni Dani ni Alan. Ayan. Ni Dani lang ipailan gahapon. Wala hapon napailan ako na siya Dani. Karon naghimo siya sa abuhan temporary. Ayan. Temporary nila ng abuhan guys. O pala dingdingan na niya sa sim. Hi guys, dito kami lang ni Mother mag almusal. So nagbili si Mother ng 2 kilong karning baboy. Ako ning adobohon. Adobohon na ni guys.
So, masarap ang sudan kami. Lagyan natin ng laman. Adobo na natin. Ano man? Adobohon. Ay, pag isa na, kasala ka. Imo na ganay kinamot lang. Wala ba kami hugas mo kamot? Bukas uga po, Noy. Ayan guys, nakaluto na ta. Pagkalamis sa mong sodan. Ayan, may pipino. Mga bata tayo, plasters, adami ta. So, mayroon po okra. My favorite okra. So, ready na atong kainan. Si Mother, naguna pagkaon kay na gilakaw. Nagilakaw si Mother guys. So, naguna siya pagkaon. Wala siya pagkaon. Para ng mga bata, amo ng panawagon kay mga una. Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and display gift that we are about to receive from thy bounty for Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Ganita ko Mga bata, di mana mga bata. Pre. Mama ninyo tek, isan lang ninyo tek. Plato pa. Isa lang si Mother. Sanay, gumay na. Napay bata ko ang isa. MJ. Oh, sige, sige. Ama si MJ day. Sumita na nako. Ano si MJ? Siapa? What's up? Mama, uy. Puntang para. Okra kahit man. Amo si Manang Hapkok. Pinilaw ni. Basin. Awas si Pino. Butangin si Mimi. Bata tayo. Unod imo saksak. So ayan guys, nangaon na. Itawagan mi ni Papa nga dinhi mi mamahaw kay magpalit daw siya sudan. So nagpalit siya 2 ka kilong karning baboy. Sila duha doy nagtugbong. Do sililin pod gitagaan pod niya dito 1 ka kilo. Kami dinhi rami nag-usa sa balay nila ni Mother. So ayan, nangaon na ta guys, lamig itong sudan guys. Ang galing na. Kaon na ta. Ata guys. Okay, lagi ukra na. So po mo itata. Nalat na daw ni na. Bilang sa laging karne. Dapat wala ko lang. Darang dulu, nama sudah tahu. Mana di mana? Daro sa. Ya, bom. Luto, kamu luto. Tidak pernah paling juga, doang kali ini wah. Bilang tu pun. Minang dapat lagi ugat. Kalau itu kutub bisa kilo ah, nasi ni pendek. Dunga mo sa taon lo. Kata ku kebalian. Kita metingog aglo. Prepare mo lang kay ang para yun. Ang agu sudah terbentak kay. Ang gibunta pa ito na. Para mga buat cukup gitu. Ano yan nakalo oras. Kita ang sa sana. Ba bisa 30 kay ihawan sa mungkin ba. Kita kan, yang datang engineer. Sa mo? Saya Ano tanan? Ugma sa birthday tabak ihawan ko siya. Yung tanah ito yung igsoon mo sa siya birthday. So ne. kita main engineer sana. Engineer. Nawala ka pa sa kitchen sa emission.
Dito nga ako siya nga. Ito, 100 na yung mga may sunod ng 100. Asam mo na. May tambok na doon. Mas nalagdaga. Pagkawan na sindalan, palit man ko. Pagkawan na kape, palit man ko. Palit man sila. Hindi na di pala. Bili ko naman na. Nagpapahon ko. Ang ino nga pinpin. Brad, break na Brad. Tindahan. Tagayaan na na yun. Nagapag na pinto. Tagaan mo isa gato. Kung ba ako, sumubay nun ako. Sobra ako sa gatos din. Ako na sila lo. Nagbutak ko ng motor mo kayo. Yung kawan. Hindi ko pamas. Iya motor. Namay nila ni kukuha Nangutan na. ng bongga. Nangutan naman siya ba? Siya. Sabi pa niya, magulo pa lang. Wala man. Oh. Para sa bote de. Wow, karan. Tambok mo de. Banto nga bilin. Tubig. Ay, oy, ano tubig yan may ko. Ay, ito nga. 2,000. Ang pop na din. Sige. Hindi ko. Ngayo man. Dami mo gata. Ay, 700. Ay, di na po, Nay. Kita ninyo. Nay. Yatari lang lang. O, kanara kayo yung diabetic. O, kanara kayo UTI. Doon din na niya. Ano yung baba? Doon din na. Eskwela ha. Tingnan sa karon. Isa pa. Hindi ko. Pag may gagmay, mga bata, kahit Ano din, eh. Dito din. Hindi, dito lang. Ang bote de. Ano man pingon? Trabaho ko naman